Sarap. Lame kayo! Guys, mga Okay kayo! Wow naman! Wow! guys, welcome to our vlog guys. Luto ko kuhan guys kang daw kinason guys sihi o tagintin guys ako i-fried sa patika guys. Tara guys, let's go guys. Guys, ako nang itigpulan ng daw ang bagungon guys. Human ako ng tigbol guys. Nagkuha mo sa katong limpyuhan ako ni guys. Guys, human ako tigpulan ng daw bagungon guys. Ganing ako tagimtim akong buon guys. Papabiyo mo yun. Kuhan guys, tigpol guys. Gasa na ako ni guys. Para limpyo siya guys. Yun. Yun yung kinihin niya sa kuhan guys. Nagbukal na yung tubig guys. Ah, sa kuwan? Nalunod naman ako ang lamas sa tubig guys. Dito sa kaldirin. Guys, kaning tagimtim guys. Bukon ko ni guys. Baon ko ni ang yung unod guys. Para inani ang pagbuak sa tagimtim guys. Nawa guys. Tambo kayang tagimtim guys. Isko kayo guys. Gikan din sa mangroves guys. Namilit ni sa mangroves. Dagko pa guys na tambo kay perbuya guys. Isko kayo kay gikan din sa mangroves. Ako ni kuha na ko guys. Sampulan guys. Buak guys ha. Nawa guys. Hey guys, nawa guys. Yun sa katambok ang tagimtim guys. Muna kong tagimtim guys ha. Nawa guys. Yun sa kadakaw sa aunod guys. Dami ng bunga ng nyog. Gahi man guys. Atod. Bang. Sa guys. Nawa guys. Kuha mo yung unod guys. Nawa guys ako. Ako kayong unod guys. Tambok yung perbuya guys. Anong kailangan ba? Mau ni siya guys. Anong kailangan ba? Yummy kini siya guys. Isko ba yun siya guys. Yung tuyo. Tapas kayo. Sigito na ko guys ha. Nawa guys. Dahi mo guys na ito. Nawa guys. Kung sa kadaok ko sa unod guys. Nawa guys. Opo, yun na po yun, bossing. Waon ako Yung guys. 1,000 sa isang araw, parang ang tagal nun ah. Mo ni siya. Mo ni nila nga tambok ni siya guys. Dagko unod guys. Pwede ni siya magkilaw guys. Pumahan ni sa kuan guys. Twitter guys. Pwede mo ning lutoon. Mo ni gamit mo karon. Amo ni kisahon sa mantika guys. Naglamas, ahos, sarap, patis, sili, among okay ning usa guys. Guys. Ako to chat tan hay. Mo ni timilan nga guys nga tambok siya guys kay dagko ko yung luto. Gahi mo ning siya. Ginting guys. Gitong ni siya pasar kanya. Iglukit mo dapat imo sa niyo gasal guys. Tawa guys tambok ang tagimtim guys. Dagko kay guys. Dami kani matag suka guys. Okay kay guys. Dami guys. Pedo mo, pedo mo. Sunda ko. Gusto ko siya gagawa nga. Ano ba? Ilaw na to guys. Kinay ka. Ang iring guys, naglaway ko ng iring guys. Lami guys, nagko. Ako ni siya guys. Ako si siya guys, akong Kabubol ko matika. pusa sa ako guys. O, gisahonin na ako guys. Mo ni, lunod ako ang mantika guys. Mantika niyang lunod guys ha, dini patisa. Kinakita kasi ba? Mo ni ang ahos guys, akong gisahon guys. Ako tuwing nga pagdali. Ako siya muna ginunod guys. Well, sana. Ako sa pamuton. Pero makita ba? Ako ni siya guys, naawa guys. Isawag timpla sa Nga. tagimtim guys. Ano na? Nay, batangan ako bajik sarap guys. Patis gamay. Patis. Ayun. Ako nilunod ang bajik sarap guys. Parang lamig siya guys. Ako sa ni atupo siya guys. Kaya ako sa kayon. Para marinate siya guys. Ikaw sa mo itong kuhan ahos. Tayo na ta. Oo, Pampaigon. nilunod ni siya guys. Sila. Di ba? Ako sa kanila niya. Wala, nakungutan ko guys ha. Nilunod ako guys. Now, wala may kuhan guys. Kung sa pobre guys.
Pundo guys, wa may takob guys. Plato na may lunod guys. Away takob guys. Nya guys. Wa may takob. Pero ako sa ni guys, kayo sa nakadiyo. Sino tagapaksa ba? Ayaw ba? Para tuhob siya guys. Guys. Ako sa gipabot kini siya guys nga malaw siya guys. Mao ni siya guys. Luto ni siya guys. Mao ni siya ang bagungon guys. Bagungon na. Nawa guys, unsa ka lawas guys. Unsa ka presko guys. Kani siya sunod ni siya guys. Mao ni ako ilunod guys. Inibukal atong initubig nga dunay lamas guys. Ako mag-ipabot nga magbukal ng kaldirin guys. Mo ni ang iyang lamas guys. Sa bagungon ni siya guys nya nay kamunggay, sili, espada, tamati, sibuyas, luya, tangad. Daron na kangkon guys ha. Luya guys. Luya sa ako yung guys, yan tamatis. Kalami siyang ang flavor guys ba. Huwag yung sabaw guys, pisko gigod. Pasensya na guys kay tungkol sa pordoy guys, plato na gaman mo tataran guys. Guys, laro na ko sili guys. Sili espada ni siya guys. Para huwag ang sabaw siya guys. Kalong na tumayo ba eh. Ay, halang. Awa guys. Ano siya guys. Ako sa ito, tarong mayo guys. Para halang siya guys, lami kay higop sa sabaw guys ba. Luto ni ka ni tilawi usa din. Karon. Ano siya guys, sibuyas guys, dahonan guys. Umot kayo. Ito karon. Ang bagay na, lamok bagay na. Sa kuan guys, ito sa public amot guys, white tadaran. Ambang lamas ba? Ato lagi gamot tadaran guys. Sobra ka. Pwede kong kami. Awa guys. Mga siya guys, mga kuan sa mga pobre guys ba. Pinombre ako guys, di man tadato. Dadato ta natay tadaran. Mo yung plato, tadaran guys. Mo ni usok karon guys. Sa pati kamunggay niya. Yung tangad guys. Mo yung kamunggay guys. Labas na piyok yung kamunggay guys. Yes. Mo siya guys. Ako na ginunod ang kamunggay guys. Ginunod na ko ang lamas guys. Ibuka na ng kuhan guys. Ginunod na ako ng kuhan guys. Bukal na guys. O saan ni kabukal guys kay kung dalian niya siya makubol guys kung pasobrano ginanan mahaon gyud nimo o sa kabukal guys kay makubol ni ang bagong dodog guys dili ta ka makasupsop guys gahi guys dili masupsop guys ako guys ako na yun guys timong duwa guys may kagpalit guys kamot lang guys kamot lang guys nanay guys, simple good. Pinurbe ba guys? Awa guys. Awa na nakulunod guys ha. Ako sa tukuban ni siya guys kay. Hindi ko sa kabukal niya guys. Hawa na ni siya guys kay. Masubra na to kabukal guys. Makubol mo siya guys good. Hindi na nakasupsupan ni unod sa daw bagungon guys. Sige. Napikal diro ko. Okay na kaon wa ni Salamat ako guys. Guys. Buwa kay isang bawang niya guys. Ako nung isa guys. Ako sa Puli. puli. Sige, sakto. Guys, hindi siya itong guys. Pwede yung ba?
Ay, pusin. Ito, dahil ko guys. Mas dapat sumungay guys. Okay guys. Okay guys, wagi ni dua guys. Lato raw kandot guys. Wala po sa pang. Amo dua guys. Gusto guys. Katulad kanina lang eh. Ito na. Ako sa pagdaw guys. Lato guys. Oh, siya guys, lamig guys. Oh, nagasuaso mo guys. Ako na siya katong tagimtim nga gisa guys. Ako na ibutos plato nila. Gaga. Lamig lagi siya guys. Kaka ah. Guys, mga kanali guys, mga naluto ng among hinason guys. Nga, lamig guys, pisko kayo. Wow naman! Ang sabaw guys, tapos siya guys eh. Ano, labas kayo. Ikan pa na. Di kami sa dagat guys. Ano to, ikaw? Awa guys, pwedeng nabasa guys. Guys, kaunta guys. Guys, bonus siya guys, ang tagimtim guys, among gigisa guys. Nya, tawag sili, o lamas. Nya, kaya siya paling lamian ni siya guys. Nya, labi na batangan mo gamay nga suka. Sama ni guys. Para, guys, guys. Guys. Sarap. Guys, naman na. Guys, dami guys. Dami kayong nabas nga pinasun guys. Di sama sa merkado. Kaya magpasaraw yung mulan guys. Kami siya kayo sa dagat ba. Gusto makayos tanan. Guys, naman na. Bago dito. Bago pa yun guys. Hindi kami sa unasan guys. Pwede namin guys. Batilaw ka niya guys. Pagpangita guys. Sa kalami guys. Dami kayo. May daghan sa kuwan din eh. Sarap. Guys. Manda guys. Manda. Pa-shout out din sa Alpacaparo 39 happy anniversary karon. O ng chapter ay Bataw alumni. Oh, si Bradjan Sadam Lunglib. Happy 49 anniversary Alpacaparo. Sarap. Sarap. Guys, manda. Guys, Presko yun. let's go guys. Ay, hindi kayo dito sa unasan guys. Okay, kami ka. May guys. Kamu guys. Muna ang bagong guys. Pa-shout out din ni Gigi Man, ni Kerb Saang, o si John Sadam. Yung librad.